Usa ka negosyanteng lalaki nga giingong usa sa mga financier sa pagpanuli sa usa ka pawn shop sa Davao City. Ang patay human gibanhigan sa Valencia City, Bukidnon. Biktima na sayrang wanted person nga duna day patong-patong nga mga kaso. Ani ang report. Dead on the spot ang usa ka lalaking nagmaneho og SUV human gibanhigan sa mga sospek nga nakasakay og usa ka kotse sulod sa usa ka subdivision sa Valencia City, Bukidnon adlawng Martes. Sumala sa mga saksi, gilayong misibat ang mga sospek human sa krimen. Sa pagsubay sa kapulisan, nailhan ang biktima nga usa ka subcontractor sa usa ka telecommunications company o posibleng ana sa Valencia City tungod sa iyang trabaho. Sa crime scene, sir, na-recover ang ang 24 ka pieces, empty pieces of empty shell sa caliber na gamit sa pagpatay sa iya, sir, no? Apan sa pagsuta sa PNP sa background sa biktima, nasayrang usa kini ka wanted person nga adunay nagkadayang kaso, lakip na murder o attempted murder. We have found out na itong biktima pala, sir, may mga previous case pa sa Usami City. So may kaso sa firearms, violations of RA 10591, may kaso sa drugs, violations of RA 9165. So active to mga warrant niya, sir, no? Apan gawas ni ini, nasubay sab sa kapulisan nga ang biktima ang gitudlong usa sa mga miyembro sa Tolentino Criminal Gang ug nahimong financier sa nahitabong robbery hold-up sa usa ka pawn shop sa Davao City niadtong Pebrero. Ang biktima naila sa alias nga Takyo, ginasubay na sa PNP ang motibo sa pagpatay kaniya. And we don't know yet kung baka nagkaunsiyan sila ng kagrupo niya or part of the is retaliation, sir. Dugang sa PNP, ilan ang nakontak ang nahibiling banay sa biktima nga mga residente sa Usami City og nakatakda na nilang kuhaon ang patayng lawas sa biktima. Palauman pa sa kapulisan ang ginahimong investigasyon. And we will conduct further aside sa investigation, we are also conducting sa intel-driven operation, sir, para makuha pa ito ibang possible na involved and suspect sa pagpatay sa kanya, sir. Cyril Chavez, 1 Mindanao.